Oh. Okay, gabot. Kit-kit boy. Ay, Pakita. papanggalin. Okay. Ano ni? Ahos, Bombay, Loy-a, Kamatis. Okay. Kamatis ah. Oh. Mayo lang may sili to. Isang pamilya. Isang. Sama-sama tayo nagkataon kamatis. Hello. Cake man ko da. Uy, ato bang di? Dre. Drian. Grabe, gali pakaunan Kamatis si Kit-Kit. Wala ka ba? Oh, wala lang. Bombay na. Kamatis ng Korea. Bombay na. Bombay. Matis sa ibang lugar yan. Abi na. Bombay. Ano? Ahos. Loy-a na niya. Loy-a una. Okay. Pakita. Kita. Loy-a. Wala, loy-a ini. Luya ang mani. Luya. Kayo. Grabe, gali pakaunan gali. Kininom ka na gana eh. Ahos. Pakita. Kalain sa talunan. Ahos ini ang baladanay. Tulo na. Ikaw na, Bi. Kain ko ba? Ganun na sa. Grabe ko naglain sa house ya. Kita ako na sa kamatis. Like sa kamatis. Bakit si Ba? Kinsi na dahil ba? Oh, hindi ka na? Hindi ka na? Okay, next. May nag-computer na sa ba? Agay. Dua ka ahos. Ay, kita. Pakita na isin. Ano siya? Salamat kita na ko. Ahos, dua ka ahos, Loy-a, kag Kamatis. Kamatis. Ako na. Ano tong Roblox? Ngasaw. Sa pala surrender na. Loy-a, ano to, ahos? Duwag. Tilaan rin. Tulo na. Gali pakaunan sila. Siga na. Isa na lang. Tulo na lang na. Tara, tulong na para init-init sa tiyan mo. Bala ka do. Para mo saan mo ahos? Ipamuson mo na lang na karon. Ikot mo na. Baba mo tong nagla-live tayo. Basta ako wala ako pamuson lang karon. Kilalam na kamot tayo. Dugo baba mo. Loy, 20 ako niya. Loy-a. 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 Tingotot ka pala. Uy, dito liwat ako. Ato. Uy, dito liwat. Oo, kung gusto mo. Liwat. Isa na lang. Napadamit ka. Liwat ako. Isa liwat. Ora, luwat ko na tong tungo. Isog-isog eh. Isa lang na ay tatlo lang na dapat ako. Hindi na ako tayo. Parang pala. Si Malik pa ka. Kuya. Wow, pakyo to. Maria. Kalabasa. Uy. Uy, shampoo rin mo siyang imo. Para sa isla. Den.
Iya, mau manak siapa? Iya. Alam sa mga bro.